saya. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Problema ay dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may ngiti. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may ngiti. Problema ay kumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may ngiti. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may lakas. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may lakas. Problema ay dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may lakas. Come fill my world, come fill my life, take my hand and walk with me. Come fill my world, come fill my life, take my hand and walk with me. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Problema ay dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Mayong hapon mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, mga kapamalandong, mayong hapon kanatong tanan. Happy Sunday o welcome na usab sa ato ang programa sa matag 1:30 ang takna sa hapon, matag Domingo. O karong Domingo ha mga igsoon, sa gihapon atong kauban si Brad Rafi Lion para usab sa atong pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo karong hapuna. Brad Rap, mayong hapon diha kanimo. Happy Sunday. Happy Sunday, Red Lex. May hapon kanimo o kanatong tanan. Labi na sa atong mga viewers sa Tibok Arts Diocese sa Cagayan de Oro. Ingon man sa tanang mga kaigsunan nato nga maabot na natong Sibya. Manimbaya ta usab sa atong spiritual director, si Monsignor Cirilo Lulong Isnani. May hapon, Monsignor.
ingon man sa ato ang coordinator for the youth sa Catholic Charismatic sa Archdiocese Cagayan de Oro, Brother Tata Takas-Takas. Brother Lex, may hapon, pagkasab. Okay, so ato sang timbayaon ang ato mga kauban nga mga lideres sa nagkalanlaing parokya, no, gikan sa parokya sa Lugait ngadto sa Magsaysay, ato mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga panimalay karon, labi na katong mga igsuon nato nga 60 above nga murag gibawalan pa gyud no gihapon sa pagsimba o katong mga igsuon nato nga nagmuluyahon nagbasakiton. We hope nga mapaabot sa inyo hani nga mensahe no sa ato ang ebanghelyo mga igsoon. Og ingon man sa Brother Rap, atong pong itimbaya atong mga kaigsoon nato dili lang diri sa Misamis Oriental kundi katong naabot sa atong Sibya katong atong tig sunod nato no sa Manila, from Camiguin, General Santos no sa Bukidnon o sa ubang pang dapit nga naabot sa atong pagsibya mga igsoon. Mayong hapon kaninyong tanan og niya nasab kami ni Brad Rafi para sa atong pagpamalandong karong hapuna. So sa dili pa nato sugdan ang atong pagpamalandong mga igsoon ato sigurong atong unhan no atong buksan sa ato ang pag-ampo diha sa Ginoo. Atong isentro ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing diha sa presensya sa Dios, kung mulungan kita sa pag-ingon sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Sa Santo. Espiritu Santo. Amen. Dalaygon namo nga Dios tuburan sa kaayog kinabuhi. Ikaw ang naggiya, ikaw ang naghimo kanamo, ikaw ang naghatag kanamo sa daghang mga butang. Ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Ginoo kami nagadayeg, nagapasalamat kanimo karong hapuna. Lord, karong hapuna amo ning i-lift up sa imuha nga programa Ginoo, no? Sa dili pa namo sugdan Lord among hangyoon nga unta imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Lord, bag-uha, ayuha, hinaot unta Lord nga imo ming pasayloon sa among mga sala nga nahimo. Lord God, Yes, sa Lord. among pagpamalandong karong hapuna, Lord, ipadala ang imong balaang espiritu, abriha ang among hunahunag kasing-kasing, tagai kami sa wisdom, Lord, nga among gikinahanglan, aron among masabtan ug among matugkad ang mensahe nga imong ipaabot karon. Yes, Lord. Ginoo, himuha usab no kaning maong isa ka oras nga kahigayunan nga among gigahin karong hapuna. Mahimo kaning oras nga masinati namo ang imuhang presensya. Himuha Amen. Ginoo nga ang mga pulong nga among isulti ni maong programa dili among kaugalingong pulong Lord kundi pulong gikan nimo ngadto sa imong katawhan. Tanduga ang matag usa kanamo Ginoo. Ayuha ang matag usa kanamo og himua nga ang imong presensya karong hapuna o Lord mo sentro og maoy masinati namo karong hapuna nining takna sa kahaponon. Ang tanan Ginoo among gipangayo ug among gispasalamatan diha sa imong bugtong anak ang among Ginoong Yes, Lord. Kristo uban sa panabang Amen. sa among langitong inahan si Mama Mary. Yes. Amen. Sa ngalan Amen. samahan ug sa Ngalan anak ug samahan sa sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Once again mga igsoon, mayong Good hapon no. afternoon, good afternoon, good afternoon. Okay, welcome no. So, ay Brad Rap, karong Domingo ha. Unang Domingo sa Setyembre, no? So, Amen. imagine na to, no? Hapit na matapos ang 2020. So, diri sa mga Brad Rap, mga silingan ako, no? Kung makalaag ka din, he, pag sulod mo sa subdivision, nakita na kag mga balay nga doon na ni mga Christmas lights. No? Doon na ni mga, Oh, no? nagsiga-siga na sa daplin sa dalan. Amazing kayo na yung mga, amazing kay Brad Rap, kay taliwala nga nagpadayon paghihapon ang atong pag-atubang nining COVID-19 ug di nato ikalimod no daghan ang local transmissions nato diri sa CDO ug sa Misamis Oriental pero akong nasinati nga basta September Brad Rap para sa kuha kay kun wala gyud makapugong nato sa pagselebrar sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So as is gyapon Brad Rap no bisan crisis pero makita na ko diri sa among mga silingan sa lain nga mga zona dinhi nga doon na gyud sila decoration sa Christmas no siga-siga na. Nag-encourage sa to, Brad. Gi-encourage sa to tanan natong mga kaigsunan nga sakop sa Archdiocese Cagayan de Oro nga mag Christmas lights sa ta, no? Lagi. Magsugod na ta ka
kay ato ipabati sa matag usa sa itong mga kasilinganan magkaigsunan nga naa na ang espiritu sa Christmas, no? The start of the spirit of Christmas, atong pagasaulugon karon Disyembre pohon o bisan pa man sa mga kakulian, we have to be happy because Yes. Christ was born for us. For that. Amen. So, dapat excited gihapon ta mga igsoon, no? Excited Yes. gihapon ta kay siyempre daghan makitag mga gusto pero ikaw brother unsa may panglantaw nimo sa Christmas sa gusto nimo nga mahitabo sa Christmas? Gamhanan ang Ginoo, Brad. And I am hoping nagaatag regalo sa Ginoo o kani mao pagka wala na gid sa COVID-19. Mura na Amen. ito. Bitaw, same ta, Brother Rap. Ako po, galaom ko nga by Christmas. Kana untang, wala, dili na, kana bang, wala na untay social distancing, no? Kanang free na ta, no? Free na ta sa COVID, di ba? Bisa na So, akong pari ganiha. Wala ko ning amin. Ni-appear na lang ako pari sila ayaw lang amin. bitaw, sumugyo na atong mga igsoon, padayon ta sa atong pag-ampo. Pag-amping ug pag-ampo kaninduha gyud ato ning naani sa ato ang tag sa kakaugalingon nga unta hinaot nga pag-celebrar nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, free na unta ta aning COVID-19 or maayo ang atong panglawas. So, mao na siya brothers and sisters in Christ. So aron makapadayon ta ato sigurong basahon ang santos nga ebanghelyo uban si Brad Rafi. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ni Sumala ikaw. ikaw o Ginoo. Kapitulo 18, bersikulo 15 ngadto sa 20. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakit-a siya sa imong sayop. Apan himuha kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa nga kadili magtotoo o kobrador sa buhis. Ug usa, sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Very good. ikaw o Kristo. Ay, napaday sumpay tuod no. So pasensya mga igsoon. Og sultihan ko pagayod kamo. Kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kay kung may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban. Amen. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Daygon ikaw o Kristo. Okay. So, Brother Rap, po kayo ang ato ang ebanghelyo, Oo. no? Karong Ang Dominguha. So, kadaghan kaayo makutlo nato nga mensahe ani, no? So imo Brother Rap, unsay imong pagpamalandong aning atong ebanghelyo? ako Brad, let us be honest to ourselves, no? Kitang tanan. Sa atong journey ani nga kalibutan, doon naging mga kahigayonan nga, adunay mga tao nga kananaan mahibalag nimo along the ways of the journey nga
magka-disuyon gyud ang inyong mga relasyon. And this is quite normal, although dili siya maayo nga Christian value na makig-away. Pero doon lagi kay giron nga di gyud ka kalikay. Oo. Ako 52 na ko karon og I had a very sad experience isa ka kauban ako sa office. Di lang ko mag-mention kay tulo naman no, 5 ka opisina na dito na akong balhin-balhinan. Last ni karon sa GSIS. Pero di lang ako i-mention asa nga office, pero doon ako nahibagat ng isa ka tawo nga kana na ang very abnormal gid ang among relationship as co-employee o naglisod jud kog adjust. And there was a time nga ang relationship na tarnish gyud niya na nagka-bikil gyud. Ang una na kong hinumduman kaning pulong gyud sa Ginoo. Mo gid akong una hinumduman na magsige instill sa ako nga kana bitang humility kana pagpaubos. O niya, bisan pa og naningkamot ako pagpuyo sa kinabuhi nga Kristohan. Naglisod jud kog adjust kung nga matay paita pod Lord ay nga di man ako nakasala. Ya, ako mga ipasaylo. Kay kana bitang do na kay problema sa isa ka tawo. Ako wala gyud ko na habit nga istorya nako sa laing tawo. Although na siguro kanang akong asawa, ako may istorya na ko akong asawa. Pero sa ubang tao, siguro mga religious leader or pare, na mga official ka, pero kanang magtabi-tabi gid gani gid manang ikaw sa ko man ni Lord nga kana na I know it is not quite good. Doon lang kay tao nga gikasilo, nag-away mo, and then sa Tagalog pa maturingan pa naman tayo mga Kristiyano. Yung pagkauban naa kay nabikil nga tao. Ang ingko nga Lord, sa akong tawhanon nga paagi, dili gid ko maglisod jud ko pasay. Og quite enough bisag unsaon ako analisar Lord sa akong tawhanon nga paagi, na wa jud ko nasayop, wa jud ko nakasala sa iya. Pero magsige yung instill ning labi na kung may isgutan ning nga ebanghelyo nga mangita gyud kang paagi, ma-settle gyud. Kay dili gyud maayo nga kana lang nakay matikil. Bisan pag inon nato nga pagano siya or bisan pag inon nato nga magtutuo siya whatever, still na-tarnish in your relationship and it's not quite good nga kana na ang magsimba ka nakay gihambing nga kana na ang kasubo sa imong kasing-kasing nga naay usa ka relasyon nga kana na ang dili maayo. Uh, we were friends and it was quite difficult. Yeah, wala, gihambin to na ako for quite some time. And then, iyon ko sa Ginoo, Lord, kung magpadayon, gid bitaw ni, kanang, wala ako lang gid Lord, maglisod jud ko. So, dungog ko sa isa ka talk na, kanang pagpasaylo, it's a grace. No? Grasya gid sa Ginoo. Murahin ko nga, Lord, kung dili bitaw ko ni matagana nga grasya, maglisod jud ko. Magsige kong pangalawat, unya, ang akong kasing-kasing na agihapoy gihampit niya ko. Lord, bisag dili lang sa mi magkauli. Nagkondisyon na lang ko sa Ginoo nga bisag dili lang mi magkauli Ginoo. Pero kanang mapasaylo na nako siya. Mura na akong pangayoon sa imo. So ang kuan ko nga although it takes time to heal, pero di gid di maayo Lord. Kaya ka-preach pagit ko. So nag-ingon ko sa Ginoo nga, Lord, when this will end, kana sa man mo undang ang pagbati. Kay kung ako lang pabutong Ginoo, sa akong tawhanon, di gyud ko ganahan na buktal ni. Kay naglagot man gyud ko. Pero Lord, kung sa pagkangana lang na ako sa simbahan, tabangi ko. Kay dili na ko kaya ako nakura. So it takes a grace, no? Nagkinahanglan ko grasya sa Ginoo para nga mapasaylo na ko siya. And true enough, it was not sudden, although it takes time to heal. Pero
still gitagaan kog courage sa Ginoo nga paduol sa iya. At despite bisan naa sa kong nahuna nga wa ko nakasala, tingin ko nga kanang pasaylo ako kay kanang dili maayo nga naata sa simbahan kunya na ako'y napikil nga tao. Kuno after ato, true enough na nagkapi na saylo ay may, although naglikay gid ko na malambigit pa sa bisan unsa nga mga kalihukan nga naa siya or naa ako. Kanang dili ingon nga nagdumot pa ko, pero mulikay gyud ko sa sitwasyon para nga dili na maukay pa kung unsay nangagi. Ang ako nga nakapasaylo nako, nangayo na pud kog pasaylo ug nagpasalamat gyud ko sa Ginoo kay murag gyud tugtunok sa akong kasing-kasing nga murag bitaw gibudlot muna nga. Ko nga kalami ba i-enjoy gid yung dagit tay pride mang gyud tanan. Nindot kayo i-enjoy atong pride igsuon. Pero unsaon ta man na kabubuton man sa Ginoo nga wala gid tay kasilagan nga tao. Kabubuton man sa Ginoo nga kaning kung manggod nga gugma, although daghan siya og kahulugan, pero ang halawom nga kahulugan mao nga kanang ang kaluwasan nagdepende sa imong gugma sa Dios o sa imong isig ka tawo. Dili magid pwede matud pa dili magid pwede nga Ginoo higugma ko nimo nya may ligi ka sa imong tuo o imong wala bay noon mayon ka nga pero nasilag ko sa iya ha. Kanat gigid. Kung higugma ka sa Dios, ingon ang Ginoo higugma sa pangimong isig ka tawo. Muna mapasalamaton ko sa Ginoo kay despite sa mga kakulian adto nga mga giagi nga mga tuig sa kanang akong Christian journey, nakat-on ko og pasaylo. And doon ay mga tao gihapon nga susama gihapon nga pagitabo mingon na lang ko nga Lord mohilog na lang ko basta dili na lang ko mo tingog ana. So then mulikay na lang gid ko. Sabi ko nga ngano ka no nga kuwan. So ay namalandong sad ko. Makaingon ko nga naasag ko isa. Munang it takes two, nila nga it takes two to tango. Kung doon na kay kaaway, nagpasabot na nga, naasag kay problema sa imong kaugalingon. Naasag kay kasilikan sa imong kaugalingon. And it takes a humble heart to accept, no? Kung ikaw mapagarbohon, di ka kakita na karanaang nasayop ka. And it takes two. Hindi man pwede nga mag-away mo, nga siya resig pangaway nimo. Ibatok yun ka, muna nagkaaway mo. Boxing. Ay, kung ginawa patara na kasumbagon ka diha, baos yung sumbag. Tinana ang kanang away. Doon na sa away nga dinibakay, maglibak ang isa, libak mo isa, baos pug ka. It's a normal abnormality. Ingon ba? Kay, nanong normal siya. Kay murag nabatasan na sa tao. Pero abnormal siya because it offends God, who is the source of love. Kay ang Diyos gugma man. So dapat, kung kita yung Kristiyano ta, kung nagsunod ta sa kabubuton sa Dios, dapat ato ingnon nga nahigugma sad ta sa atong isig ka tawo. You cannot love God whom you cannot see, and you will say nga kanana ang nasilang kasi mo isig ka tawo na makita nimo. Kulang yung nga kanana ang naglisod gali ka higugma ng tao nga imo makit-an pirmi, kato pa kang Ginoo nga di nimo makita. Tama. Although we can see God in the eye of our faith. Yes, pero visible, kanang visibility sa Ginoo, di ba gina siya? Pero kita sa atong naked eye. Yung kita niya. Yung mga ta nahigugma ta sa iya, yung mga ka nasilag kasi mo isig kataw, ay kanat di. Ngano man naglisod gali kag gugma ng tao nga nakita nimo, kada pag Ginoo wa gyud mo makita physically. Wala. Nakita na to ang Ginoo in the eye of our faith. Pero kung kag nasilag kasi mo isig kataw, it goes to show nga wala sa kanahigugma sa Ginoo. Kanang ang atong ebanghelyo karon mga igsoon, daghan kay siya gihisgutan, pero im-focus ko sa gugma. Nya, ingon siya nga, doon na siya gihisgutan diri pod nga kanini ang
Ingon siya nga, ang imong igsoon kung makasala, kana na ang pagdalag laing testigo. Ako, no, uyon ko ana, magdala kag testigo kung maglisod gyud ka, kana di ka kaduol, ana. Ako, personally, maglisod ta ani karon sa atong generation. Kay, kana lang, lisod man kayo ilambigit na to itong simbahan ko na kay grievance sa katao. So, ang una na kong buhaton, gyud, personally, kung doon na pa magali, simba ko lang. Wala na mong kinibay tamo mo. Nalikamot yun ko. And then, doon na time na magka-disagree mo sa ka-idea. And number one akong gibuhatan is, kanang, suri kaayo ha, ah, dili na ako intention nga pasakitan ka, pero mo ni akong ideya. So, i-share na ko sa iya. Pero kung kana na ang dili uyon sa imo, mangayo kog apology sa iyo. Kanang dili na bugat sa ako tungod kay agi na kung usa ka bugat jud kaayo. Munang karon kun na medyo mga inani nga mga situation, kanang makapangayo na kog pasaylo and then maka-forgive na sad ko. Pero once ma-tarnish na gali ang relationship, nasa ko'y kinaiya nga mulikay lang. Kay mahadlok ko na mautro o mabalik while the relationship is already kanang healed, maglikay lang gid ko. Di lang gid ko yung musuod pagbalik, mo close pa. Although kung magkinahanglan siyang tabang, muduol siya, kung naasa ko ikatabang, mo tabang ko. Pero kung na-tarnish na mong friendship, although na-heal na siya, mulikay ko, kay aron kana na ang dili mautro pananglitan. Kay usahay manggod ang sabad kon sigihan nimo og utkot, kana na ang mosamot tinuod siya og kuan, mosamot tinuod siya og kana na dako. Mulang ako kini nga ebanghelyo, grabe akong kasinatian ani. And then in the end, ang ako lang nga sa journey nato nini nga kinabuhi, ayaw paghambin og pagdumot. Because it is never an excuse katungod kay nakasala siya nga magdumot ka sa iya. That is why there was a friend, no, to end up my sharing. There was a friend na nagisgot me of forgiveness. Ano, ning hate pag-ayo siya sa usa ka binuhat. Grabe gyud iyang hatred to the point nga gusto gina inudnod gyud kanang bitag kung iya pang gigunitan ang buhok gilampaso na sa sawg murag inana ba nga pagka hatred ba, because the way nga gi-share ni niya sa amo, although dili lang ako i-mention, daghan iya gi-sharean. And then laminaw ra ko, usahay makaingon ka nga okay, okay, pero dili okay. Nga naman, ang hiya mo kong gisulti kay ah very kuan kaayo ba, makaingon ko nga og pananglitan kay matapos mo gid kinabuhi ug mawala tani nga kalibutan niya matubang kasukmanan sa Ginoo magdungan pa jud mo kamatay. Kay di man to matag-an ang kinabuhi. Ang matag-an na nato nga mamatay gyud ta tanan. O maghimo bato na to ani nga kalibutan. So matubang kita sukmanan sa Ginoo. What if magatubang ni sila duha sukmanan sa Ginoo? Unya pagkahuman ang Dios mohatag og pabor tungod kay ah, maglisod kog discuss no kay mabisto man kung kinsa siya kay mailhan man. Pero para nako kung magdumot ka igsuon, kaya ako lang ning mensahe kada si Cassie, maglisod gyud kag kalangit. Nga, maglisod ka og kuha og luna sa kasing-kasing sa Dios na pure love. Kanya na kay pagtumot sa imong kaugalingon. Dili man Brad kay tungod kay nakasala man siya. Oh yes. While you point yourself to that person, your finger, try to meditate. Pamalatong igsoon. Wa ka nakasala. Wa ka na sayo. Perfecto ba ka?
Kunang kung nagtuo ka sa imong kaugalingon nga sakto ka, igsuon kini ako mensahe sa iyo. Sayop jud ka. Kitang tanan nga moingon nga kita walay sala, pinakadako nga sayop. Kitang tanan mga makasasala ug wa tay katungod na dili mo pasaylo sa mga nakasala nato. Daghang salamat mga igsuon ug hinaot nga magdala kini mensahe katong tagsa-tagsa ka panimalay, kasilinganan ug sa tanan natong mga kaigsuonan na bisan pa man unsa kadako sa sayop sa uban. It takes courage and humility to accept na ikaw po makasasala. Kuna nga pagkat-on og pasaylo kay aron ikaw pasayloon sa Dios. Mayong hapon mga igsoon. God bless you. Mayong hapon. The next, Salamat kay Brother Rap, no? Thank you kayo sa imong gipaambit nga pagpamalandong karong hapuna, no, sa atong santos nga ebanghelyo. Sa ako usab nga pagpamalandong, Brother Rap, kini nga ebanghelyo mura og kuan kayo sa about relationship ni sa atong kuan sa atong isig kaingon, no? Kay kung tan-aw nimo ng first part, kung atong balikan pagbasa about mong gunig saon na to pag-correct, saon na to pag lisod ang pag-ingon, Brother Rap, sa isa ka tawo nga nakasala siya and then masayop siya, tapos lisod ang pag-ingon nga nasayop ka, di ba? So akong na-notice ba sa ako apong experience nga bisag unsa mo ka close sa tao, dugay nimo nag-uban o bisan pagkauban mo sa community, pero naagi mga kuan, naagi mga kaning tawag ani, naagi mga higayon, Brother Rap, nga ang tao nga nasayop or imong koreksyonan, kuan siya mga igsoon, masilo sa imuha kung imong koreksyonan. Marag di ka ka-expect ba nga okay man kaayo, marag okay kaayo mo inyong relationship kung happy-happy mo nga time, pero pag abot lagi sa time nga medyo nakita nimo nga sayop ang iyahang gibarugan, sayop ang iyahang desisyon, and then mingon ka nga sayop, malain siya sa imo. Ingon pagay nila nga dili ka tinuod nga higala, kung dili ka makaingon og sa imong higala nga sayop ang iyang gibuhat. Kaya ang tinuod nga higala mo ingon jud kuno nga kung sayop gyud. Pero karon nga panahon, Brother Rap, lisod kayo. Kay bisan pag leader ka sa simbahan, leader ka sa usa ka grupo, and then do na kay membro nga nakita nimo nga salawayon ang gibuhat, ang mahitabo, Brother Rap, kung imuhang kuan, kung imuhang koreksyonan, mo backfire sa imuha, balikan ka. No, balikan ka. So I don't know mga igsoon kung kamo nakasinati ba ani, pero ako sa makalagang higayon nakasinati ko ani. Ingon pa sa usa ka common kayo nga panultihon ngayon pa nila, mind your own business. Ani siya nga panultihon mga igsoon, kung moabot naging higayon nga mangoreksyon ka or imong i-correct og imong badlungon ang usa ka tawo, pwede ka ingnon mind your own business. So muna ilang ginagamit nga kanabang ipahayag lugar dayon sa katawo nga koreksyonan. Pero gusto na kong ipaambit ang unsa may giingon sa Biblia. Now, brothers and sisters in Christ, mga kapamalandong, ang atong first reading karong Domingguha, tumpak kayo, mao'y ni giingon dinhi nga unsa may mahitabo kung dili ta mo correct sa usa ka tawo nga nasayop. Okay, ato sigurong basahon, brothers and sisters in Christ. Giingon diha sa first reading, busa gipili ko ikaw, o tao, ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Sa Ezekiel ni siya mga igsoon, no? Ang ipasulti ko kanimo mao'y imong isulti kanila agig pasidaan. Okay. Kung moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay ka gayud, ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala,
apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Unsa daw mga igsoon? Kung ang usa ka tawo kuno nga nakahimog sala, and then wala nimo maingni, wala nimo makoreksyon ni. Dili man trabaho nato ang unsay iyahang reply sa imo, mo follow ba siya dili, pero ang atong trabaho mga igsoon is mupadayag nga sayop siya. Pero unsay may giingon sa Ezekiel sa aning linya nga akong gibasa mga igsoon, kung mamatay siya nga makasasala, ang giingon diha, paninglan ta. No? Ikaw ang paninglan sa Ginoo sa iyang kamatayon, kay nganong wala man nimo siya gikoreksyonan, wala nimo siya gibadlong na nakahimo siya sala. Brothers and sisters in Christ, bugat kaayo ni, no? Bugat kaayo ni nga. Imagine pila ka ikaw igsuon sa imong nga naminaw karon. Pila ka tawo nga kaila nimo sa imong kinabuhi nga nakita nimo nga sayop ang iyang gibuhat, pero wala ka nagpakpakabana. Ngano? Tungod kay mahadlok ta nga madaot ang atong relasyon. Mahadlok ta nga mag-away mo, mahadlok mo nga mag-away mo, so dili na lang maghilom-hilom na lang ka. Pero ang Bible nag-ingon nga kung dili nimo siya badlungon, dili nimo siya koreksyonan, ikaw ang paninglan sa Ginoo sa iyang sala nga nahimo kung namatay man siya nga makasala. Pero atong tiwason pagbasa mga igsoon. Ingon pa dinhi, apan kun gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa daotan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala apan wala kay tulubagon. Maigsuon, ini nagpasabot nga kanang panultihon nga mind your own business, dili na siya applicable sa Kristohanong kinabuhi. Dili na siya applicable para sa Ginoo mga igsoon. Because kani nga first reading, brothers and sisters in Christ, ang sa last part, ingon siya, kung imong makoreksyonan ang imuhang higala o sa katao nga nakasala, pero wala siya naminaw nimo, wala kay tulubagon sa Ginoo. Pero kung wala nimo siya padlunga, wala nimo siya koreksyon unya namatay siya, na wala nimo siya mapadayging nga sayop iyang gibuhat, manubag ta sa Ginoo. Mga igsoon, kini nagpasabot na kita do na tay tulubagon sa usag-usa. Do na tay responsibilidad sa atong isig katao, sa atong pamilya, sa imong bana, asawa, sa imong anak, sa imong best friend, sa imong barkada, sa imong kauban sa trabaho, o mismo sa imong kaaway. Tungod kay tin-aw kaayo ang sulat ni Propeta Ezekiel, brothers and sisters in Christ, na kung atong pasidan-an siya nga sayop yang gibuhat, nya wa siya maminaw nimo, wa niya tumana ang imong giingon, wa siya namati nimo, wala kay tulubagon sa Ginoo. Pero kung wala ka moingon, imo siyang gipasagdan bisag kabalo ka nga sayop yang gibuhat, manubag ta sa Ginoo igsuon. My dear brothers and sisters in Christ, lisod kini, bugat kini nga responsibilidad, pero kinahanglan nato nga buhaton. Dunay giya ani mga igsoon. Nganong kasagara kung mokorekta og tao, mabikil man gyud ta. Nganong bugat manong lisod man mga igsoon kada ni Kristo. Daghang mga higayon nga kung mangoreksyon ta or mubadlong ta sa usa ka tawo, ang mahitabo mga igsoon nga ang ato manggong pagkorek or pagpadayag nga siya nasayop, judgmental. Meaning, gibadlong tod nato siya nga sayop, pero sama ra nga, kana bang gi-judge na nato siya. No? Gihukman na nato siya. Let's say, for example, ingon ani, kung miingon ka nga, palahubog kay ka, undang na, uy, sa imong pag-inom-inom, kay di na maayo. Or miingon ka nga, gamit pa yung kag pulong sa Biblia, kabalo ba ka? Na sa Biblia, ang palahubog, ingon ani, dili ka na, no? So, ingana siya, brother, ang atong pag-correct, dagang higayon nga, gina-judge nato diretso. Pero, brothers and sisters in Christ, lahi siya kung maingon ka nga, for example, imuhang bana, soon, or asawa, or anak, maingon ka nga,
gang kanang murag nabantayan man ako nga pipila na kakaadlaw tagdugay man kay ka mauli nga mauli ka hubog man ka sabi nimo sa tinuod nabalaka ba ako nimo basin maunsa ka nabalaka pug ko basin og kana bang sa sige nimo inom-inom makagasto kag dako diha wala na nun kay pangbayad sa tuition sa atong anak maigson di ba dunay kalainan no dunay kalainan dakog kalainan ang usa ka leader nga moingon po siyang membro nga uy di na lagi kag gatong permitting sige na lagi kag mas dako lagi kag time dito sa kuan sa permitting di kag gatunga la dako siyang kalainan kung moingon ka nga uy igsuon nabalaka ba ako sa imuha kay wala na lagi kag gatong permitting okay ra ka so ingana ba siya brother ang atong pagkorek dunay conflict nga mahitabo because ang atong pagkorek or pagbadlong sa atong isigkat ingon sometimes or daghan nga mga higayon dunay judgment nga nahitabo pero brothers and sisters in Christ para sa ako sa akong pagpamalandong dako og kalainan kun ang atong pagkorek atong hinumduman nga out of love dapat dunay gugma dili dunay judgment gugma gyud maning gisgutan ni Brad Rafi siyang pagpamalandong ganiha maigsuon lahi kung mangoreksyon ka mubadlong ka nga uban sa gugma lahi tong mangoreksyon ka nga murag gi-judge na nimo daan my dear brothers and sisters in Christ atong hinumduman yes atong responsibilidad ang pagbadlong pagkorek sa ato ang isig katao pero atong hinumduman hinaot nga dili unta nga nag-judge ta sa maong tao. Para sa ingo pa nila fraternal kuan daw ni kana bang sa pagbadlong nato sa ato ang isig kaingon no. So ingon ana siya karon man gud brother ingon ani ang kahitabo. Ay dunay panultihon nga nag-ingon nga kana bang honor publicly correct privately. Kung mo honor ta sa maayong binuhatan sa katao, pwede mo i-public. Sa kaning maong tao, basos grabe kaayo ni kuan. Maayo kaayo. Believe kay kuan ni, grabe ang faith sa Ginoo. Yes. Pero kung mangoreksyon ka, ayo i-public igsuon ang giingon diri. Istoryaha nga kamong duha, meaning in private. Brother, mga igsuon ang gakahitabo karon sa atong katilingban kung doon na kay kontra doon na kay masiluan nga tao sa ginahimo nato gi-public nato gina-post nato sa Facebook tinuod wala talag pangalan og tao pero kabalo ka sa imong kasing-kasing kinsa ng tawhana ang imong gipadungog-dungog di ba brother common kini na daghan kay di ka Napagay cyber ganganlan pag yun, Brad. napagiuban kaliwala ha nga dunay cybercrime law pero grabe, no? Grabe mga igsoon. Ang Bible nag-ingon man nga kung mag-correct private, ayaw i-post brothers and sisters in Christ. Kung nabikil ka sa imuhang bana or sa imong asawa, ayaw i-post sa Facebook. Kung nabikil ka sa imong kauban sa trabaho, sa imong manager, sa imong president pa ka sa inyong kuan, ayaw i-post sa Facebook. Nganong dili man nato istoryahon ang maong tao? Because ang maigsoon, mangutahan ako sa inyo ha, kung nakatesting mo ani, di ba dili mag-work? Mas dako na noon og problema, brother. Kaya katupong isa nga, bisan og wala to, dili siya may gipasabot, na guilty po siya, ako musur gipadungog-dungog anyo. Boss po siya, balos po siya ato. Oh, so dako na ang dako na ang problema. Maigsoon, karong Domingguha gipahinumduman kita sa Ginoo. Nga kung doon na kay mabikil nga tao, doon na kay mas kasilan nga tao, or doon na ba kay tao nga gusto nimong koreksyonan, dili kinahanglan nga atong pakaulawan sa daghang tao. Atong istoryahon. Istoryaha nga kamurang duha. Ayaw ibandilyo. Ngano tungod kay gusto ba nato nga makakuha tag simpatiya sa ubang tao nga ma-prove nato nga sayop siya. So doon na judgment nga nahitabo.
dili na pinaagi sa gugma ang atong pag-correct. Dinhit, I think dinhita napakyas, dinhita na bagsak mga igsuon. Kaya nga no, usahay magud kita sa atong relasyon ngani sa Brad Rap, may kita sa happy-happy nga time. Pero panahon na gani nga makita nato nga akang atong kauban sayop ang iyang ginahimo, mas ginaistorya pa nato sa ubang tao kaysa iya. Ang worst, makabalo to nun siya nga Dito kada sa bang Basaw. dito na sa ubang tao. Na amigo ta kay mo, sige mo uban kada adlaw, dungan pug pagpangaon. Munay sakit, no? Munay sakit mga igsoon. So, importante kaayo nga diha dai sa ato ang pag-correct, no? Kinahanglan nga in private buhaton, dili in public nga kanang makaulawon nato ang usa ka tawo. Now, ang sunod ingon man siya nga kung di maminaw magdalag witness. Tama ningon ni Brad Rapis, lisod ning panahon na witness, pwede ka moingog, pwede man ka mo magpatabang. Pero mao lagi gihapon. Usahay ngani siya brother, barkada or kauban sa trabaho, ang isa sila mo di man gyud malikayan nga sa trabaho, nagdulo man gyud kay close gyud kay nimo. Unya maikog kag istorya, tao na ko ni pag-istorya sa iya, maulaw man ko, mataha man ko basin malain na sa kuha. So dito nimo gi-istorya sa isa or nidala kag kauban. Diba, sayop ang iyang gibuhat. And then, unsa po din i-feel sa isa? Inyor yung kong gitabangan. So, and then, ang kanira ba yung tao nga koreksyonan mga igsoon, natural nga mo dipinsa. Umingon din siya nga, yes, sayop lagi ko, pero sayop ang imong pag-correct sa kuha. O, mabackfire na dito sa pikas. So, nga na siya. No, complicated na. Nga pwede ra, umingon din siya nga, pwede ra mo kunin mo istoryahon, nga imo po yung gipahibalo to si so anso, pwede ra munta ko. Kanong imo mang gipahibalo ang akong mama na pwede ra maunta nga imo kong IPM. Grabe sa kay murag ba di man ka tinuod nga amigo. Sa ing ana na mahitabo. Pero ang Biblia, ang gospel, no? Nagingon sa ato karon. Ang first reading nga o ang kining gospel Jude mismo nag-ingon nga kung di siya maminaw nimo, dunay second step. Pwede kang mo dala. Close friend pa gyud niya. Papa matuod. Pero be careful, kinahanglan with love. Mo gyud na ang ato ang atong paagi. So, ang ikatulo po yung pinaka-worst, what if di pa gyud? Uyaw kay ni kay isumbong sa simbahan. Isumbong. I don't know. Wala pa ko katry ani Brad Rap nga gisumbong sa simbahan. Pero kaganihang buntag nakadungog ko sa kanang wali ni Bishop Dael. Nindot kay Brad Rap siya iniha nga. What if dili maminaw? Nga gisumbong sa simbahan, niingon man kada sa gospel nga kung di pa gyud siya maminaw sa simbahan, isipa siya, no? Sa tuyo nun. Nga usa ka kobrador sa buhis. No? Usa ka dili magtotoo o kobrador sa buhis. Ana, kung usa di ka makasasala, what if di pa gyud maminaw sa church? Unsa lugar mahitabo? Dili na lugar siya member sa church? Brother, ang gospel ang humili ni Bishop Dael nindot kay ingon siya, walay usa ka makasasala nga mahimong hopeless. Ingon siya, ang usa ka makasasala aduna jud kasing-kasing nga kinahanglan tandugon, kinahanglan ayohon o kinahanglan higugmaon. Ingon niya, because walay makasasala nga isalikway sa Ginoo. Nang unsa man di atong part kung di pa gyud siya maminaw sa simbahan. Ingon pa niya, wala magpasabot nga kung di maminaw, ingon siya nga, ingon na din ta nga, bahala na ka. Bahala na ka, ikaw imo man ang gusto. Bahala na ka, di na ko, wala na ko'y paki sa imuha, di na ta amigo. Wala, no, dili ingon ana ang kuan sa simbahan, kung dili ingon pa niya, kung dili pa gyud moabot na gyud pinaka-worst nga dili maminaw sa simbahan mga igsoon, ang imong pag-ampo. Ang imong pag-ampo magpabilin diha sa iya. Because maybe kanang tawhana wala maminaw sa imo karon. Nagdala kag witness wala pa gyud maminaw. Adto pa gyud ka sa church wala maminaw nimo. Apan wala magpasabot nga mingon ang Ginoo nga isalikway siya, dili na mo amigo. Dili na mo kauban. Kundi ang atong pag-ampo sa iyaha magpadayon, magpabilin. Bahalag di siya maminaw. Pero ang atong pag-ampo kinahanglan magpabilin diha niya.
Now ako ning na-realize brothers and sisters in Christ, brother, because yes, maybe do na daghang mga tao nga wala ta paminawa. Mga tao nga buot yung iyaha mo namingon sa tao say gahi kay ulo ni nga tao. Pero dili di magpasabot nga ato siyang salikway nga dili na mo amigo or kauban kun dili bahala di maminaw. Okay, sagdi dili siya maminaw sa imuha karon. Pero ang atong pag-ampo hinaot magpabilin diha sa iya. My dear brothers and sisters in Christ, daghan, I believe nga daghan ni ingon ani karon sa pamilya, sa trabaho, eskwelahan, sa mga community, sa simbahan, dunay pagbingkil-bingkil, no? But I hope and pray nga diha sa atong pagkorek sa usa ka tawo, dili ta judgmental kundi pinaagi sa gugma. Diha sa gugma. Ug ang ikaduha maigsoon, kung doon na mangga kay kaila karon o higayon karon or sitwasyon karon nga na imo siyang istoryahan wala siya maminaw nimo di man nato siya mapugos iya man ang desisyon siyang kinabuhi. Yes, pwede tang dili ta niya paminawon pero ang atong pag-ampo diha niya igsuon dili niya mapugnan. Dili niya mababagan. And muna ang atong bulahaton isip usa ka Kristiyanos. My dear brothers and sisters in Christ, gipadumduman kita sa Ginoo karong hapuna igsuon. Sa imuhang kinabuhi karon, basin dunay mga tao diha nga nakita nimo nga dunay sayop nga gihimo pero nagpiyong na lang ka sa imong mata tungod kay dili ka gusto nga magkaaway mo or magkasumpaki mo. Or maybe dunay mga tao nga sa imong kinabuhi karon na gusto ta nimong ma-change pero until na wala pag-ihapon og mingon na ka igsuon bahala na ka gahi kag ulo imuha ng kinabuhi kanya-kanya na ta. Brothers, sisters in Christ, mga kapamalandong ipadumduman ta sa Ginoo. Ayaw give up sa pag-ampo niya. Ayaw kahadlok sa pagkorek. Kung imong para sa gugma, buhata pinaagi sa gugma. Pero dili day pwede na magpiyong na lang ta sa atong mata tungod kay aduna kitay tulubagon diha sa maong tao. Kana siya muna ang sa ato ang first reading sa Ezekiel. So tulubagon nato ang matag tao. So brother, muna ang akong pagpamalandong no, diri ko ni sentro although daghan pa kay tag message pero tungod kay ang atong gospel karon god about magud sa pagkorek. So dinhi ko ni focus sa akong pagpamalang diri ko gidala no, sa mensahe nga kada bang unsa nato pag-approach no. So tapos daw na kay gi-prepare diri brother nga atong giya sa pagpamalandong no. Ikson kanus ang higayon nga naa kay nahibaw-an nga sayop ug unsa ang imong gibuhat aron makorek ang maong sayop. So challenge man ni sa to dili lalim, dili sayon brother. Isod possible mo gud nga bisan sa imong gihimo lahi gyapon pagsabot, mabikil gihapon pero mao man naman tay tulubagon. No, do naman tay responsibilidad sa matag usa. So ato ning challenge nga atong atubangon. Naka-mute imong mic, Brad. Gamay lang a point. When you correct someone, no? Kung gusto nimo nga mag-deliver og message sa isa ka tawo, magtanaw nimo adunay angayon nimo nga adunay kay nakita ba nga kasilikan, no? Mga sayop, mga dili maayo nga mga binuhatan. For example kabalo gyud ka nga sayop. Ang imo dapat nga naa sa imong kasing-kasing is ang imong motivation. Yes. Unsay naka-motivate nimo? Kanang tungod kay nahigugma ka sa tawo. And then nakakita ka nga sayop ang iyang gibuhat. So dili purpose, no? Nga imo siya pakaulawan kundi ang nag-motivate sa imo tungod kay nahigugma ka sa tawo o dili ka gusto nga may tumpawak siya sa kalautan kay in the end tanan nato nga mga binuhatan ani nga kalibutan buhatan kita husay
tubangan sa Dios. Mao na Amen. nga manginlabot ta this is very particular, no. I want you to make a distinction between this. Manginlabot ta pero di ta manghilabot, no? Kana kung manginlabot ka, meaning you impart your kanang service because you love, pero manghilabot ka tungod kay gusto nimo pakaulawan, pagpuyo na lang. Dahil it matters kung unsay imong motivation. So dapat tungod kay nahigugma ka sa iya. So tugtulan ka sa Dios kung unsay imong buhaton. Kung ang imong motivation tungod kay nahigugma ka sa iya. Nindot atong pamalandong karon Brad, no? Yes, Brad. Oo. Uh, it is a matter of kanang kuan nga daily ba ni nato nga mahibagat nga mga kananaan ko kada adlaw sa atong kinabuhi. No lagi ta mahibagat kay inaani. So it's a matter of how you motivate yourself. Tungod ba kay mahigugma ka sa iya o tungod ba kay paulawan nimo siya. So matter na diha. Brad Lex, maminam siguro kitag awit o nindot ka itong pamalandong murag nandala dali ra kay oras, no? Lagi. Ang kon pag yun na Brad Rap, no? Ang nakita nako nga medyo makapugong pud sa ato nga mo istorya, mo correct because sa ato pong kaugalingon, uno na to bakpayran tani ako pud ra ba na kasala pud ra ba ko. Di ba? Or Magpapahiro niya kanang po. kanang labi nag kung pareha mo gibuhat, murag unsa man ko mo correct ani nga utro man pud ko. Or labaw na nag-hopshot siya sa ako, Ano 'to, labaw na nag-hopshot sa ako. Dili ba ka kung mingon ko nga sayop niya, mingon pa siya nga, "Ikaw day, sama na imong gibuhat." So, dapat pud sa ato ang tagsatag sa kakaugalingon, ato pong bantayan, no? Ato pong bantayan nga, dili man sa ingon nga mooy makapugong nato para di ta mo mag-correct or manginlabot sa usa ka tawo, pero sa atong kaugalingon maningkamot pud ta. Maningkamot pud ta nga magpuyo pud tag okay nga kinabuhi, maayo nga kinabuhi. Kay na may uban Brad Rap nga may mangoreksyon, pero kung koreksyonan masuko, di ba? Oh. O Kaya og makitaan po nimuhang kinabuhi ra. I'm sorry for the word ha, nga gamiton nako. Tubagon lang kag silas lang kang utro mo pug ka. Anaon lang unya noon ka. So forgive oo, me for that word. Tagaan lang akong emphasis. Kala bitaw reaction niya sa tao kung pati ang mm. imong kinabuhi inana pod. So manikabot pud ta. Pero before you do that, see to it nga kana lang makabalo ka sa mga repercussions sa imong mga ipanulti unya. So dapat tan-aw nimo imong kaugalingon. Muna yun, let there be peace on earth and let it begin with me. Na magsugod Lagi kay kita. oo, kay lisod kay ingon ana niya. Or di ba kaha ang imong leader, makita nimo lisod pag ingon sa leader, lisod pag Kana ingon sa mama ug sa papa, di ba? oh, tinuod gid na. Oo. So, muna challenge siguro upanan sa pag-ampo, pero tama 'to ang motivation nato kung gugma ang atong mag-motivate sa tua, no, wala may imposible. Ug ang atong paagi nga ato pong ayuhon nga pinaagi pod sa gugma, kay usahay pod dili nato mabantayan nga nag-correct tuod ta, concerned tuod ta, pero murag sama na nga gi-judge na nato ang tao. Mo man na gyud kay usa din pod mga igsoon, kita kung Yan kita tayo. pod nga gitawag man ta sa pag-correct, paglambigit sa uban, dapat kita pod open pud ta nga koreksyonan. Dili ta masuko kasi kita no namingon nga mind your own business. Unya may mga mingon ingnon ka nga may man ka mangoreksyon pero kung ikaw koreksyonon masuko man ka. So, ingon ana pod mo po na ang challenge sa atoa mga igsoon nga kinahanglan po nato atubangon nga before pud ta mo react sa kung naa man gyud mo koreksyon sa atoa, dili ta masuko dayon, no? Dili po ta nga mo dipinsa. Sa kana brother mo dipinsa mo gud dayon, no? Normal Oo, na bro. self defense dayon, oo, Do oo, not give pride. oo. So, dapat ato sang hunahunahon nga kana bang kuan ba 'to? Hayop dayto? Ana ba? Dili sa nato. Bias man ta kay
at napagkatawhanon nato ingan anak may tabo. So maigsoon kinahanglan pud nga kita pud mismo open pud ta sa mga koreksyon, especially Brother, lisod ning labi nag ikaw kung taas na kag experience ang mo correct sa imuha gamay ra experience or Kana sa oo usap or na. pwede pod nga papa ka imong anak mo correct sa imuha murag ingo pa ni mauna pa ko sa duyan labi nga anak nga mga kuan di ba or leader ka sa church and then nay nakita nga kuan dili na ka magpa-correction so kana mao na ang problema no nasa ato ang problema dapat dili dapat open gyud ta sa mga ingon Open. ana nga butang maigsoon para kita pod maka-correct pod ta no maka tama ningon ni Brad Rapi no ang linya diha nga manginlabot ta pero di ta manghilabot no so igsoon we hope nga pinaagi ni maong gospel nato dili nang ta makadungog makita nga do natay nabikil i-public nato sa social media or unsa atong gibuhat kun dili gyud mag-work ako nyaagi ko na Brad Rap sa una ingana man ko doon ako mabiklan i-post man ako sa social media pero nakita nako wala gyud nag-worse na noon ang situation kay pati Yes. itong mga tao nga wala untay labot guilty man pod to kay mupi man pod ako masiguro pasabot ani o sa padugdungog pod so ingon na wala gyud siya nagkuan so mao na ang atong pagpamalandong karong hapuna mga igsoon so okay padayon ta Okay, so daghang kay salamat mga igsoon sa inyong pagsunod sa atong tulumanon. Hinaot nga inyo ni i-share man ni Brad no? yes Di kay ko familiar. so may igsoon kami ni Brad Rapi gusto pa mi nga makaserve pagyud sa ubang mga tao so kung na-bless ka ani no every Sunday please i-share ni sa imong mga friends sa imong share sa imong timeline i-like or i-mention baka nimo diha ang imong mga kaila nga dunay susama ingon ani nga sitwasyon basin di ay pinaagi sa mga mensahe nato diri no sa santos nga ebanghelyo makahatag og giya ngadto nila so by the way live ta sa ato ang Facebook page nga Pamalandong Karon o Facebook page nga PS246 TV dayon live po ta sa ato ang kuan sa ato ang YouTube PS246 brother nakaiingon Okay na Brad. Nindot kay atong pagtulunan Okay. karon o ginaot nga matag usa mitop sa inyong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing o mangita ta og paagi nga mag-anam gyud kag kaduol padulong sa Dios o dili nato sakyan ang atong garbo para nga mahilayo hinuon ta sa Ginoo. Hinunua, paningkamot ta nga sa atong hilay-hilay nga pamaagi uban sa panabang sa Dios, uban sa panabang sa atong buotan nga inahan, maduol kita pagbalik ngadto sa atong manunubos. Daghang kay salamat mga igsoon, daghang hapon kanatong tanan. Okay, may hapon. So, maigsoon, padayon ta para sa ato ang closing prayer, sa ato ang Orasyo Imperata. So, daghang kayong salamat mga igsoon sa inyong pagsunod karong hapuna. Salamat kayo sa mga nag-comment, salamat kayo sa mga igsoon nato nga nag-share, nag-like, no? Thank you jud kayo, no? God bless you brothers and sisters in Christ. Og kining Orasyo Imperata mga igsoon, help sabayan mi ninyo ni Brother Rafi sa pag-ampo ani para sa ato ang atong giatubang nga crisis ning pandemic karon. Orasyo Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan,
ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, Brother Rap, before dito ta tapos, no, ato i-invite sila unyang gabi para sa ato ang Kamalandong karon live. Kini gwapo ni kayo, Brad, no? A brother's love. Muna itong topic kanyang gabi, alas 8 mga igsoon sa susama gihapon nga channel dito sa Facebook ug sa atong YouTube channel. Daghang kayong salamat ug kita-kits nya gabi alas 8 mga igsoon. Still with Brother Tata Takas-Takas and Brother Alex. Salamat usab Brad Lex sa imong kahimanan sa imong pagkuti nga kini nga mga mensahe makaabot sa itong mga kaigsunan sa Tibok Archdiocese man sa Tibok Kalibutan na nagsunod ng atong tulumanon. Daghang kayong salamat Brad Lex. Kaniyong tanan mga igsoon nga nagsunod ng tulumanon. Daghang kayong salamat may kapwa. Pagkagising sa umaga, Jesus ikaw ang nasa isip, kaya't ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapahinga, puso ko'y umaawi, ang mga paa ay sumasayaw sa tuloy mapala. Ewang ko'y kumekembot, ako'y nagtsatsatsya, mga kamay kumakaway, nagpupuri mong sila, lumulunga pa sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang alay ko sa'yo, aking Ama. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip, kaya ng buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapahinga, puso ko'y umaawi, ang mga paa ay sumasayaw sa tuloy mapala. Ewang ko'y kumekembot, ako'y nagtsatsatsya, mga kamay kumakaway, nagpupuri buong sila, lumulunod ka sa tuwa, sumasayaw.